Buhaton pa ni Lolo? Oo, usa ba na? Usa magkita sa Facebook, buhaton. Usa inaan, dapat naagi ko. Siyaan yung kikanda ko, no? Ay, dapat naagi. Uso bang guna? Dapat unsa inaas uban na apog ko. Unsa gibuhat sa uban, buhaton po na ako. Uso ba na? Kumukhaon og kuan, kaon mo ka. Kaon po ko. Sige, nakagkaon lang, boy. Kasi, ay gilapti ko, tingano ko manig hatan ko kusog. Tanaway mong lawas, wala na picture. Di, usabay kusog na ko anabi kung mga tara sundon doa, be. Sundon Taway doa. na mga kayo kay mag-ana raman ka. Ha? Ana ra ka, ako naman mo ana. Bantay ka, to sundon. Sige. Tilaw sa, oh. Tilaw sa, oh. Violet lagi ni. Tilaw kaon ba? Miya, Nami ka no. Kadara di pasunod nimo. Wala no. Ay, kaon ko, si kaon ko. Lagi. Pakadako binagsamo to ana. Sa dako ba eh? Gamay ra nako. Dako ka kaglawas, gamay ka kagpunuan. Dili klaro. Gamay punuan. Kaya sundan na to. Tara, bata tara. Ge, dere. Ge. Tara. Ano may boto na na? Gagawin kita kasi. Gagawin kita lang punuan ha. Sige lang. Gamay kag punuan. Gani, ipakaiwawa rin ko nang mapirmis mga paruwas ba? Katuuro sila gamay na ako ba? Sige, pakita niya na ako niya. Ayo, oy. Ayo. Tuwara na. Secret na, secret. Sige, bay. Tuto. Kita ka to. Oh. Ge. Okay. Tarong nga. Redol. Tarong nga. Igahe ang gamot ha. Ge. Tarong nga, dili bang guna. Ge, dere. Mutukon ka para pagkain. Ayaw ko nung kunkuan. Ge. Mayroon makasalain nga gahe ay. Ayaw ko nung tarong nga ko nung. Ana. Ge. Isa. Ge. Wala ko na ko ba? Ana ba? Mayroon makas jir ay. Tarong nga. Kinagat. Bidot ko. Ge. Hapit na. Ala, gawin na lang ko. Matubo na ka. Kinaba. Gidot ko. Gahe ba? Oh, ge. Sa'yo naman kayo na challenge, uy. Sa'yo na kayo na challenge, hindi ka kakuha. Masayos kami. Mayroon mo kasukuhan, uy. Mura mo kasi Tio Bunjing. Taro. Hapit na yung kuha. Ikuha dyan na to. Ipakita na to sa mga followers na makuha dyan na to. Oh, kaya gina mo ni. Kaya gina. Kaya dyan, ano? Kaya na to, simple ra to. Bantay ka. Ayaw ko, buhay ko. Panguski ko dire. Ikaw mangusok, baka kayo kakadala na itong duwa. Oh, ge. Sige. Fire! Hindi, klaro. Kaya taga bukat mo yung waka, oy.